Kaila ko niya. Ang among nakita gyud nga potensyal yang utok nga nasulod siya ang utok nga magtabang siya. Kaila ko niya. Dako ang natabang ni ila sa among lugar o community. Dako ang kaluoy niya sa mua nga mga iyang igsuon nga IP nga mga kabus. Tungod kay kung dili lang dako ang iyang kaluoy, so dili niya mahuna-hunaan nga makaabil mi og isa ka project nga mahimong resources. Kay kaniadto maglisod mi sa among panginabuhian bisan pa man sa pang-adlaw-adlaw. Labi na sa among pagpaeskwela sa mga anak, so maglisod mi ana. Nahimo nilang natabangan tungod sa pagpananom sa Giant Bamboo. Tungod ani nagtuo mi nga mamahimo ng profesional puhon ang among mga anak ug di nami maglisod natagan og importansya ang among kinabuhi tungod nila. Kaila ko niya. Sa duha na mo katuig nga pagsulod ni Ella sa gawasan, Barangay Bintangan, basta IP, yag yun ang tabangan. Nga gusto niya, dili lang gusto, interesado gyud o gusto siya o malipay siya nga makatabang sa mga IP community, labi na sa ancestral domain. So kana dako gina nga asahan o lauman sa mga community kanang tao nga naay nasulod siya ang kasing-kasing nga makatabang sa mga community. So sa ako lang ikasulti kay ila og malipayon kayo mi tanan nga mga tao nga nakasinati og makakita sa imong kasing-kasing nga maluluyon, matidabangon og matinud-anon. So kana lang ang ipaabot nako. Manghinaot ko nga kana mapadayon. Kay Ella, daghang salamat nga wala gyud minigi pasagdahan. So salamat gyud. Kaila ko niya.